Usa sa mga nindot nga pagtulunan nga gihatag karon sa atong ebanghelyo ug sa pagbasa nga kining sala mao ni siya ang atong babag nga makapahimos ta sa gahom sa Ginoo. Mao nang magantos gyud ta sa atong mga sakit ug kasakit basta naatay sala. Lingi ay mong tupad ing naon sa man roy imong sa niya moingon gani siya mao ni ing na murag magantos gyud ka niya dili rasad kitay magantos tungod sa atong sala. Ang atong isig katao magantos pod kay ang bunga sa sala makahilo sa kinabuhi. Mao nang maguba ang relasyon, magkabungkagay na hangtod manag-away o mauna na nga maparalyzed na ta. Din ataganahan mo tagad, din ataganahan mo kuyog tungod kay naa naman ang sala. Diri sa atong unang pagbasa, ang mga kahoy nga nagtubo daplin sa suba katong tubig nga gikan sa templo magsigig pamunga unya ang ila kunong mga bunga lami nga kanon unya ang ila pag yung dahon tambal sa sakit ngano man kay didto man ang ilang gamot nakakonektar sa tubig nga makaayo sa tubig sa kinabuhi nya kinsa man ning fountain of water or living water mao ni si Jesus. Mao na nga si Jesus diri sa atong ebanghelyo nakaadto siya atong tubig nga inigkakutaw maayo ang mga masakiton nga makaabot didto. Iyang gipakita nga di nakakinahanglan mo adto sa tubig, ako na ang tuburan sa kaayuhan. Pero doon na siya gi-warning sa kaning masakiton pagkita nilag usab ingon dayo si Jesus diri ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unsa may ngilad nga nahitabo sa masakiton before siya nakikita or naka-encounter ni Jesus 38 katuig siya nga dili makalakaw. Karon na may mga tao nga 50 na gani katuig wa magtinagdanay dumot to the max. Di nakakalakaw padong sa imong gidumtan. Di ba? Gay kaduhang lingi sa imong tupad ing na wa karoy gidumtan. Ana nasay uban dili makapangalawat ngano man ga puyo-puyo man ga kabit-kabit man ga same sex man nganong gituyuan man gid na nimo aron lang gyud ka dili makakalawat nya mosimba ra ba usahay naman gid ini magpabunyag kugos pas bata nindot pa kay dekorasyon ang bata gasto pagdako kay tanan pero inig pangutana na to unsa man mo kana magpa-special nako dinhi usahay bunyag nindot kay mga naong oy ana mga batanon kayo inig pangutana nako kinasal mo wala pa father kalma hara mo sulti nako unya kani inyong bata inyo ning pabunyagan nya kamong nagkugo sa bata og nagatiman sa bata way mga kasal unsa may mutakod ngadto sa inyong anak ang living water o ang poisonous water? Ang poisonous kay ang sala kusog kay na manakod kusog kayo ng muhatag og ngilad nga hitabo kini bitaw rong gubat sa kalibutan sala man bunga man sa sala kinirong atong mga linog kining atong mga kamatay kining mga sakit bunga man sa sala god kana ingon sila nausab na kunong atong ozone layer kay nadugta na nahilis na mao na global warming mao na ang ato rong mga uwan porti ng kusuga ang ato mga bagyo di na normal porti ng kusuga hastang mga sakyanan ilagpot na ngadto sa ibabaw sa mga building ngano man na nawa man as una
tungod nas atong sala. Grabe kayo ron ang sala. Nga hasta ang niya sa simbahan, di na kahibaw nga sala na di ay ni. Muna ingos Kristo, ayaw na pagpakasala. Nga naman, maputol ang atong koneksyon sa Ginoo. Ang sala, muputol sa atong koneksyon. Ang sala ni Adan og ni Eva, dito sa paraiso, misirado sa paraiso, og nawagtang sila sa maong kalipay nga ilang gipahimuslan. Mao nang nanaog si Kristo, ato nirong gihandom ang iyang pagluwas nato, nanaog siya to reconnect, iyang sumpayon pagbalik. Apan, di siya mamugos. Ang kahoy, dili pugson sa suba nga tagaan ti kag tubig. Ang kahoy gyud maoy mo hatag sa iyang gamot og mosuyop sa tubig. Kita gyud maoy mosuyop sa tubig. Kita gyud mangayo sa grasyas Ginoo nga mao ang sakramento. Sakramentos kumpisal, ug wa kay kasal, sakramentos kasal, ug wa kay bunyag, sakramentos bunyag. Kining Eucharistia, ano ba? Nilingi ako ng imong tupad. Ina, ang imo bang bunga makahilo o makaayo? Ana? Ina, unsa man na, makahilo o makaayo? Unsaon man sa ginikanan pag-ingon sa ilang anak, ayaw mo pangabit or ayaw mo pag premarital sex, kung siya mismo o sila mismo nagsigig buhat anang pagpangabit. Di ba? Parihar sa nas amahan, dili katudlo sa iyang anak nga ayaw pagbisyo kung siya bisyoso kayo. Kaya ang iyang mga pulong, igingon niya ayaw pagbisyo, makahilo na na. Nganong makahilo man, muingon mo to yung anak, ikaw gani. Sulti-sulti da, murasag unsa da. Unsaon man pag-ingon sa mga ginikanan na ayaw mo pamalikas, ayaw mo panglibak, kung ang anak nagsigig katanaw nga siging pamalikas, siging panglibak ang iyang ginikanan, ang imong pagbadlong sa imong anak, ang imong pagtudlo niya kunuhay sa Dios non nga mga pulong, mahimong makahilo. Musumbalik man, lisod kayo, parehas pari, muingon ko ninyo, ayaw mo pangwarta, palit mong slot, unya ako rang gipalit og sakyanan nga nindot, ako rang gigastos akong mga kabit ang kwarta, nya ang simbahan kaga lang naong, wa ginahimong project, muingon gyud mo, makahilo na ng akong sulti, nindot bayaon ta na, pamalit mong slot, magtinabangay ta, ihatag inyong kwarta din pero kamo nga naka-observe sa akong binuhatan nga yawanon kayo, buingon gyud mo, ayaw na, ayaw na. Ningwarta kay ng parian. Pero makakita saan mo nga gigamit gyud nato, daghan ang mga nahitabo nga mga nindot sa atong parokya, moingon gyud mo, sige, suporta kay klaro kay na. Nilingi ay mong tupad ina, ganahan kang mo palit og slot. Naganahan pa ka? Ambot lang, tanawa lang ninyo sa dang akong buhat unsa man nakaayo o nakahilo sa katawhan. O nakaayo, di suyop sa ta. Kanapay nindot, karong gani mga tao, siging suyop anang drugas. O tanawa, unsa ilang gisuyop, makaayo o makahilo? Kahilo mga tarong ra ba kay na mo tabi? Mga anhi magay na nato usahay. Dahil padero, wala dyan ko'y bugas padero. Lisod kayo ka na ko. Ako din tutukan ang mata na ko. Pila man ginasuyop ni mo. Madugay hinoon, baka na magtanaw, bitata na yung taong may kay mo tabi. May kay mo tabi ba? O niya nahibaw, tas iyang binuhatan, makahilo na ang iyang pulong. Mangingila da. Pagkaaron ingnon. Maubitaw si Jesus, giingnan niya ang mga Parisiyo, mga tigpakaaron ingnon. Kaya may man kay sila mo tabi, may kay sila mo himog binuhatan, ang ilang gibuhat, mag-fasting kada semana, muhatag yod og sana tithing, unya memorization pag nilang Bible katong Torah,
anang pagtulunan ni Moises, ang balaod ni Moises, memorizon gina nila. Purti nila nindota, magsulo pa silang mga sutana, nga nindot kayo, parehaan ni rong niya sa inyong atubangan. Pero matod pa ni Jesus, wa nila puy ang ilang gisulti. Kanabitang magsigitag simba, nakilhan tas mga tao nga siging simba, ako siging misa, niya ang akong binuhatan yawanon, makahilo ta. Oo, makahilo. Gitawag nag-skandal. Nga naman, katong wa mo simba, din aman to mo simba. Labi nagwa to sila mga bit, ang ila inom ra, niya ikaw nga siging simba, niinom pa, mga bit pa, pero sige kag tunol anang naang hostiyas ngadto sa pakalawat. Maingon tong uban, ay lagsimba ba sa ganun. Kana ganyo, liminister man ganina, arang-arang pata, inom ray ato kana iya, inom sugal pa, kabit pa. Oh, di ba? Sige kag simba dire. Unya, live-in ra ka. Maingon na sila, sa may kapuslanan simba, kita live-in siya, live-in, sige simba, parihara we. Naapil pa hinoon ni mo kaigo ang simbahan, sa kanang pare, sa wa say siguro, naasad na. Na patay na tanan, makahilo na ta, gitawag nag bad influence. Mo na ingos Kristo, ayaw na gyud pagpakasala. Mao bitaw diri sa atong tubag sa Salmo, sa titubag na to, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Sigurohon gid nato nga kita aware nga ang Dios uban kanato. Way makaikyas nato sa matas Ginoo. Makaikyas ta sa mata sa tao, pero di ta makaikyas sa matas Ginoo. Uban siya kanato. Siya ang atong dalangpanan, pero di sa ta mudangop niya, dili siya mamugos. Nya unsaon man nato pagdangop sa Ginoo? Biya sa sala, ampo kanunay, o be a channel of graces, not the channel of sins. Ana yun, maura yun na atong buhaton, kay ang Ginoo musilot yun nato, pinaagi rasad sa atong binuhatan. Ang silot, makahilo ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Ang reward, mahimotang mabungahon o masimong source of life and healing to others. Kuna bitang daghan dinhing muanhi gahapon diha na say ni Dool, pasalamat, luha-luha gyung mata, Father, usami sa imong natukuran og balay. Salamat gyud kay Father, sud sa 30 katuig na namong anto sa among Pinoyanan, karon pa gyud may nakahigda og tarong. So kuno ninyo kanabitang makahigda na ka nga, wa na kay kabalaka nga matuan pa ka iniguan, largo imong tug kay sa una Father no, iniguan magpunsisok lami usay magbarog na lang mi, pili adtong lugar nga wa kayoy uwan, way to nya managpayong mi dito sud sa among balay. Karon pa der maayo na gyud nako, congratulations, gub-a nya na ninyo. Ana nya nganong nakabalay man sila, nganong nakahigda naman sila tinarong, tungod ninyo nga mipalit og slot sa sitiyo, tungod nato nga nagtinabangay sa pagpaambit sa atong grasya. Nyag magsige mog palit aning atong slot sa maning SBF dag para sa atong kumbinto. Unsay tan-aw niyo sa atong kumbinto, makahilo o makalipay? Palit mog mayog slot kay daghan pa kayo. Di lang sa karon mo report pero o pa koy update. Makalipay man ka. Lipay gyud. Ana nya napatay DCHS kanang atong paras pista o para sa atong Holy Week. Karon na ba ni envision ta na ini propose nato Pader, nindoto nato inyong sugat, usa na sa atong nindoton sa nato ang atong way of the cross, nindoton sa nato ang atong kaning vigil, ang atong prosesyon. Daghang kita gipanghimo karon nga nindoto nato
Ang sugat karon dako-dako gina atong budget ambot wa man sa ko magsigig monitor anang ilang practice nindoton ko no nako bantay bitaw. Pero ang akong gi-warning nila ni gasto tagdako dili aron pagpasikat nindoto nato ning atong mga Holy Week Lenten nga mga gimbuhaton ug ang ato sa kunong pista karon ang atong pista karon first time tingali ni nga nindot kaayo ang mga activities. Ambot lang, munindot magyug ka ni. Nako, dili lang unta ni para lang malingaw ta. Kung dili, ato yung ipakailap nga mao ni resulta basta maghigugmaay ta. Mao ni resulta basta minus ang atong sala. Daghan ang grasyas Ginoo. Munindot gyud ang kinabuhi. Dili ngilad ang kinabuhi. Nay katapusang lingi. Ingna kada semana na tamamalit og slot na. Oh, ana ha. Pila ra man ang 500, pila ra man ang 200, kadali ra na paliton. Bitaw haron kada semana sa ta nakapaambit sa atong makabuhi nga bunga. Din aga ni kamo palit, wa na makahilo na nang imong kwarta.